Ita, ngasi se kay numino nang kambra. Naginog fet to basagtam sidagi Henry kay gino. Ngasi se friendship day ni. Nang kaurabo. Ya, Ay ma, hingsabi khang na haiba. khang ni nang ada ngasi se kay numino khangbra. Khang di. Khangoi nang. Happy friendship day ta nungsibi. Aya, ita, ay di khang ludri. Same to you, ita nung sibi. Ada mito am to shilaba. Kay gino. As am to shilaba ne. Koy base, ushilagi ba? Tu ang to yari. Aya, ita nung sibiya. Yam bazaye. Nang siyam nung siye. Aisu nang yam nungsiye. Sigi diary sida nungtigi banigi wari yuko aduga friendship day khudingi na ang to aga paminasi ko ita nungsibe. Hoy, ita nung sibi. Ita nung sibi. Nang mga sige nung sida. Dari paminan sa iram dahil ne. Tu, ay dahil se putoke ba tu. Se, iba ni dari paminan se ba. Nang adam nang feto ba sagdam na dagi Henry ba kay gino. Sige nung sida na tro. Nang na iba ni dari paminan se na iram ba tu ba.